mga binati og minahal kong matalom nun. Okay, maunig ato ang Maya High Falls diri sa lungsod sa Matalom guys. Nya maunig update nya kung ganahan mo mo bisita, doon na si Jay nanay ag CR diri guys. Nya mo ni pwede na tang mag CR. Okay, nanay CR diri nya maunig ilang kuan diri sa Maya High Falls nya atong bisitahon, atong suroyon. Okay, mao nilang entrance guys. Okay, katong ganahan mo suroy diri sa Maya High Falls, mao na ni Nanay Cottage nya kuan nanay entrance pod nya. Okay, taga-asa nga barangay boss? Libado. Oh, Libado. Busing. Okay, katong ganahan mo suroy nya nanay ilang mga cottage. Busing. Aso. Okay, sige busing. Okay, katong kuan. Unsa pa ning katong mag-interview ta guys og unsay ilahang mga patakaran diri. Day mayong adto. Day mga angels sa barangay Libado. Okay. Mangutana ta guys og unsay paagi og moari ta sa ilahang. Madam. Kanang unsay tagpila ka cottage dire? 200. Ha? 200. Ano ta? Oh, napay mo agi guys, maikog ta. Okay. Ulan na day. Dali na miya. Oh, sige day. Okay, mo nilang entrance. 10 pesos. Okay, katong ganahan mo soroy dire. Uli no day. Okay day. Nagbong busing. Bus. Okay. Okay, mga nangaligo diri sa busing. Okay, mga kuan. Nya nangutana ta og unsay paagi nga moari ta. Madam, tagpilang entrance diri madam? Okay, tag-10. Before ta makasud sa diri usa ni Mayahay, madam usa ni Mayahay Falls o Mayahay Falls. Okay, Karapagan Falls. Okay, Karapagan o Mayahay. Nya mao ni ilahang paagi diri. Before ta makasud ngadto, adto na pay entrance nga 10. Ang cottage madam tagpila? 200. Nya nabay overnight madam? Okay. Okay, agi mo dong. Nay. Okay. Daon say mga baligya diri madam. Agwa mo MP, wa mo tagpilang yung MP madam. Emperador? Oh. Why Emperador diri ya? Unsa ra may available? Horse. With horse, beer, 1.5, Pulapo, GSM. Okay. Ang GSM tagpila? 160. 160. Okay. Mao na ilang mga baligya dire o in case nga makalimot magpalit nanay available dire sa Maya High Falls nga. Kano sa ay nagsugod sa kani madam? Ha? Ano sa ay nagsugod nga do nanay kuan dire mga cottage? Pagka Kano saan to nagsugod si Papa nag-cottage Ben? Kano saan nagsugod si Papa nga nanay cottage? October ka to uli ni siya ba? October? October? Ano yung aglamisa man yung tagpilay abang sa lamisa? 50. Okay, nanay Kano saan to nagsugod niya nag-cottage? October no? Okay. Lagi October ba to? Oh, sige. Para kuan. October. Okay. Di oy. October.
Madyo kay gihimo. Ting papa ba? Madyo kay gihimuan diri madam no. August? August? August. August, diyan nag-cottage no? August, diyan nag-cottage sir. Oh, sige. Duha ka buok pa na. Pagka-August. Paano? Da. Tagpilay ka na cottage, madam. Ha? Tagpilay cottage. Tag 200. Okay, 200 ilahang cottage unya. Wala na lingkuran no. Wala pa lingkuran. Ang available table na. Table o cottage. Okay. Okay, katong ganahan musuroy diri ha. Doon na nay busing. Doon na nay mga mura na ni og kanigaw or hitoog. Soroy na mo dire unya welcome niya atong adto na ilang mga cottage og unsay kuan. 200 madam no? 200. Okay, 200. Nya ilang lamisa 50 atong suroyon guys. Ilahang mga kuan dire. Agsawa po mo ibuto nga baligya diri madam. Buto nga. Kanang pakaon. Wow. Okay, mao ni atong kuan guys. Mo nig may high pulse. Okay, ayan na guys ha. Kadtong musuroy ha, welcome mong tanan diri guys nga maligo diri sa may high pulse. Mo ni 200 peso. Okay, money update sa kuan. Okay, mana ni Mahaya High Pulse. Suroy na mo diri. Okay, katong ganahan mo suroy. Okay, shout out guys sa taga Agpirihan. Madyo kay namo diri mo. Madyo kay namo diri. Nagsakay mo ba? Kami motor. Okay, maunig Maya High Falls diri sa lungsod sa Matalog. Doon na may cottage niya. Welcome mong tanan ha nga mo bisita diri. Okay. Taga-asa mo day? Taga-asa mo? Ano? Taga-asa mo? Taga-asa? Oh, maunig mga asa nga barangay? Asa nga barangay? Oh. Mayahay, okay. Katong ganahan mo suroy dir.